Sa mukha sa kumangod. Uy, the fuck. One eternity later. Mo maingon sa mga tao no nga. Samo ko kay ka. Sa madung ka gud siguro mo ko. Gula na sinita na pero ba daw ka? Unya na kay nag kumanon sana ako nig-vlog mong guloy. Nagipil ba daw ka? Dili pa unya pa. Dili, Unya pa ako sa nag-istorbo ha dali. So hello guys, so welcome back to my channel. So it has been a month na siguro no na wala ko ka-upload, and today nating alam mo ano nagtindog ko no kay alang ang secret tagling ko sa atong online class and we need to take a break. So tindog sa ato no panagsa no. So with that said guys, dapat na ako gibuhat na ako siya ka vlog no, dapat sayo-sayo pa sa akong pagsugod sa channel. So akong buhaton karon guys is assumptions about me sa atong Facebook page o ato ang Twitter page kay nag-send ko og post dito about or nag-tweet ko dito about pwede ninyo ibutan yung assumptions o first impressions ako through Curious Cat. And sa ako ang Instagram kay nag-story ko dito na kanang question ko sa Instagram. So with that said guys, sugdan na nato no, so let's get to it. First guys is from Charis Digal. So kancha ni guys. Ano siya nga lingaw cause have mga vlogs mo for me. So thank you cha ano sa nice feedback sa atong vlogs. Siguro first impression lingaw. So siguro gina-try jud na ako nga kanang dili ko siya awkward if ever nga mag-uban tayo nga na kay murag lain po siguro mag-uban ta nga awkward no. Next is from Kate. So, ana siya nga hilumon pero dili di ay. Kana ano, ako nga tao kay dili man jud ko na kung may nga hilumon ko kay sa akong vlogs pa lang sige akong storya guys. Tapos siguro mahilom lang ko at times sa kanang murag una ko or na ko'y problema. Pero most of the time dili jud ko hilumon. Sige kog storya sa man tao because wala lingaw siya and daghan ko gusto i-share ko. So, next is from Kobe Falgino. So, shout out sa imo Kobe. Og pati kang Kate og kang Cha di ay shout out sa inyo. So, ana siya nga caring, tapos mapagmahal, ay grabe, feel na ko no, wala jug ka na pugos, buutan, I feel the sincerity kayo ko. Feel ako taga na takagkuan, house and lot, magkita ta no. So next kay Harriet How. So shout out sa mga Harriet no. So ana siya nga gentleman and mabait tapos shy type. True iba pero ang shy dili jud. Gentleman. Salamat. Namo kay times guys na pag i-compliment ko maulaw jud ko bisan tinuod. So wala ko kabalo guys kung kuan. Pero no na siya nga tinuod except sa shy. Night times guys na maulawon ko pero napoy times na dili. Tapos mabait. Mabait ko sa mga taong mabait no. Next is from Leah. So shout out sa mo Leah no og sa Baghari po wala na ko siya na shout out last time. So ana siya nga pasikat. Siguro first impression yung pasikat. Tapos, pamati og filler. Tapos ano siya, bash ta ka ha. So first is pasikat. Simple lang ta no. Wala mo tayo mga like, you know. Tapos, filler. Dili mo ko filler. Ambot lang. Depende siguro sa tao no kung saan pagtanaw. Pamati. Ambot. Nga nung makayang pamati. Nagi times guys na kanang storyador ko. Siguro kay kanang ano, daghay tao. Tapos murag dili lang ta ka ginapansin nga. Siguro di ta ka ginapansin kung dili pa ta close or kanang wala po jud koy iingon sa imo nga na si ana siguro kay murag katong times nga nag-ila mi ni Leah manggod kay sa isa ka table manggod to kay nami dito tanan tas wala na og gipansin si Leah syempre kay maulaw magud ko siya no kay abi na ko siya ang pamati kuan magud to kanang taas akong pagtanaw ka Leah tapos kanang murag famous nga na so mo to murag ulaw siya no so ano to siya so thank you Leah. So next ay isa pa din na pa isa ka Leah, ano siya na palaaway pero true gihapon. Siguro palaaway ko kay Leah kay ginayagan mo ko ni ani mo na siya kay si Leah nga tao pag magstorya ko mag-share nindot ka ko share no karang siguro kung ako si Rizal tas akong ginachika akong kinabuhi sa iya ginsan akong pagka national hero kay mo Saba Cubs. So mo na ginaaway na ko si Leah no kay ginaaway ko niya. So next guys is from JL. So ano siya single. So tama yung assumption no. Ano tayo mabuhat ana di na nato na dapat storyahan pa. Next is from Hana, ano siya nga gwapo nga seatmate nako kinder. Shout out sa mo Hana no kan JL po di ay. Uy, maulo man sa taning gwapo oy. Sige na lang panindigan na nato. So thank you Hana no. Next kay Audrey. Unsa man I thought you were normal unsa day ko. So mo na to siya no, ambot nga no kuan. I thought you were normal. So siguro kay karon na amigo namin ni Audrey, normal jud day ko. So, thank you Audrey. So, next is from Snooki. Ano siya nga, abi jud na kog dili ka friendly, kanang dili good managad if storyahon. Abi niya di ko friendly pero friendly jud ko nga tao guys. Siguro na light times nga kadang
pag first pa na to kita or kanang within na group, pag wala ko ka-vibes kay hilom lang kaayo ko kay syempre wala mo ko ka-vibes no. So ay managad man ko syempre. So thank you Snooki no. Next is from Carl Maglinte, cute pero snubber. He, stay single you bitch. Cute pero snubber. Salamat sa cute no. Wadyo ko na expect ana nga nindot imuhang first impression sa kuha. Di mo ko snub. Uy, Carl, ay pag-atik-atik dia. Ikaw ang ginapansin pero may pag mag-meeting, no? Dili ko snub ay pag-atik-atik dia. Pero siguro, guys, nalang siguro yung times na kanang dili ko kakita or kanang sabaw ko muna murag. Nagtanaw ko sa mga murag wala. Ana, good. Dagang ko ginauna. Sabaw kay ko na murag. Uy! Tapos wala na ko yung maingon. Makalimot ko yung pangalan. So next, guys, is from Eunice. Intimidating. Ano ko intimidating, Eunice? Siguro kay ano lang. Sa akong mga deeping affairs. Next, guys, is from Gwen. Siya way ulaw. Sometimes, depende sa situation. Pero ulawon dyan ko no, labi na kananda kay tao. Siguro wala ko ulaw kung kaila dyan ako tanan. Next is from Dexter Salim, no? So, taas-taas ka Dexter, guys. Siya, first impression dyan na ako sa imo kay di managad and snap pero I was wrong kay mamansin dyan awi. Same ganina, no? Actually, no, moto no kanang in public, akong naong kay kanang murag. Kanay na lang ko kanang murag poker face nga ambot. Wala lang, seryoso lang gisiguro kog naong no, pero kuan lang ko friendly jud ko na tao, guys. Tapos tipamansin ko syempre no. Tapos continuation especially during summer job days. So kana guys, so dili gud na ako gusto pa feel na murag ma-out ka sa isa ka person or kanang si tawag na kanang murag ma-OP gud siya. Gusto no kanang kay ma-feel po daw na ako no ako na siyang place. So dili good na ako namo kay ibang tao ginabutangan nila barrier god example from dito ka di anak ko tapos ginabutang barrier kay tungod ana tas murag tapos na po siya continuation, guys. Siya, og DSPC and RSPC day. So, kami ni Dexter, no, kanang rival, kayo na mo ang ilang eskwelahan abot sa broadcasting. Napoy times, guys, na nagkalaban mi. Napoy times nga abot sa point na nagkauban with me, no. So, moto, pag, nga no, kay, syempre, contest, kalaban mo, you should be, competitive sa contest. Pero outside, syempre, pareha raman mo ng mga journalist. Syempre, di pa sabot no kalaban, dito mo pansinon kung amigo. So, thank you, Dexter, no, shout out po sa imo, ha. So, next kay Elaine Pars. Thank you no sa pagbutang diri sa assumption. It looks like we're rich but we're just good at managing our money. Ana siguro no. Pero dili jud mi dato, guys. So, next, guys, is from Ate Princey, no? Ano siya nga, cool looking guy. You seem nice to good boy. You know. Siguro, no, kay mo po na ako madunggan sa other people nga kanang murag inosente ko tanaw ni nga na uy guys, wala ko nag-assume nagbitaw sila. So, thank you, Ate Princey, no? Wala na ko yung maingon. So, next is from Ate Tian. Ano siya, sabaan. Siguro, no, kaya pagkaila ni Ate Tian sa ako, kay kanang sige mig chika dayon during itong mga times nga namin sa campus. So next is from Mika. So ano siya, serious yang di magaraan. Magaraan? Yang di magara-garaan siguro. Magaraan. Tama ba? Ang buto ignite times, guys, na kanang pagbalik-balikon ko ni mong word kay mo siya weird na i-pronounce. Siguro kato gani no, seryoso ko tungod kay ako ginawa na siguro magbaktas tapos kanang dili po ko all the time no magbaktas ko naka-smile ko. Mura ko konsehal nga. Nandito na si Bong Revilla. Nagod ka siyempre no, natural atong binaktasan. Pero actually, guys, dili kay ko ano seryoso. Yaga-yagaan ko mga person. Mayaga-yagaan ko sa mga tao nga okay pod na yaga-yagaan sila nga na siguro. Pero kanang if ever nga sikag yaga-yaga sa ko atas di ka mayaga-yagaan may pag matug na lang ka uy natug ka. So mo to no. So next, thank you Mika, shout out sa imo. Tas next kay Kang Piox ana siya na. Hilason na dili. Siguro no sa akong vibes no. Dili ko hilason no kanang maulaw gani ko sa compliment ko. Siguro hilason ko sa mga people na close ako, example na ten ako na atin. Kabalo mo gahi kay ko ba ha? Ana good pero dili good. If ever na i-compliment ta jud ko kay maulaw ko ana good. Siguro kay yaga-yaga lang na ko na. So salamat Pyok, shout out sa imo. So next kay Kizaya ano siya na. Kuya po. Ha ha ha. Shout out lang niya to. Miss you. I miss you to Kizaya no, shout out sa imo. Siguro kay kung kanang try night times gusto ko magsuot og kanang nindot good na stuff. Nasa, lasa niya uy. Lasa mo chuy. Dili na siya true. Ang paya ko. Thank you sa imong Kizaya no. Hope to see you soon and hang out pretty soon. So next is Assumption of Mary. Pagyaga-yaga dira chuy nang sa mga chuy. Salamat MR, shout out sa imo no. So next is from Kang Angelo. So kan daily ng mga assumption tulo ka buok no yang ibutang. So first is Asumero.
dili ko ka-assume meron no. Kanang times ko na mag-assume ko kanang mayaga-yaga ko sa inyo kay nagayaga-yaga lang ko ana sa man mo. Chick boy na unsa? Wa gani ko uyab. Ate kay nino kay kung chick boy pa kuno daggan ako uyab. Pero bitaw honestly dili ko chick boy guys. Sa man mo So next is ana siya akboy. Ako pa. Gani ko chick boy. Pero dili ko siya tinuod guys. Just clearing things out no. Salamat Angelo no. Shout out sa imo. So next kay from Shane, pro gamer. Atika po na yung pro gamer oy. Dili pa manggo ko nagadula atong panahon nga nagkaila ta siya no grade 3 gamer. So this is a scam no pro gamer. Siguro kung karon gamer lang pero di ko pro, di ko maayo no. So shout out sa mo Shane. So next is from Daryl. Dalhong ka sa langit ani na kay boom. So na siya no nadalhong ka sa langit ani na guy. Unsa ko anghel Ginoo ha. Tatik lang bitaw guys. Gagka ni mo oy pero anyway no. No thank you sa nice feedback. So next guys is quiet, reserved na person. So quiet no atik ang quiet kay syempre sa mukan man ta pero reserved na person. Unsa nga reserved na person? Reserved ko for someone? Pero siguro no kita man tanan reserved ta na person for someone in the near future when the time is right. So next is ana siya nga family oriented. Okay ko nga family oriented ko no na person. Then next is ana siya nga prangka. Ako nga person kay gusto ko ma-prank sa isa ka tao pero I think concerned lang ko sa na-feel niya or ma-feel niya. Tapos kanang di ko gusto gubot good mo na mura ginaiwasan ako na kanang mura ma-bad trip ko yung anak good. So sometimes ginakasagdaan ako but pag maabot ang point doon na kailangan naka-imnan aning anak kay prangka jud ko guys dili ko naga-filter words good. Muna night times na maka-hurt ko feelings sa ubang tao but it's better naman di ba than to be plastic. It's good to be true to your friends, tas other people. Kaya para aware po sila, di ba? Na kanang anak sila or anak gid ang nakitaan sa ubang tao towards sa ilaha. Kaya sometimes guys, dili ta aware sa atong mga lihok. Other people ang mudawat ba sa atong actions, di ba? So sila makakita ko unsa gid ta, basta dili nato mapansin atong sarili. So next guys is aware na gwapo siya. Haha, char, gwapo ba? Cheers. Nagayaga-yaga lang ko guys. Nakakanang mag-share kong memes na kupuhan ako, cute na ako pero maulaw jud ko guys ana ano. So dili ko yung nagwapo jud ko murag kuan lang nala itsura sa ana siguro. Pero maulaw gyud ko tawa na kay ko. Maulaw ko guys so may ana sa tao. So pag nasagdanan ako ubang tao mo na sa ko pero kung yaga-yaga lang maingon ko na pero kung kanang seryosohan gyud kayo wala. Hindi ako maingon guys maulaw ko. So next guys is si kani guys kay feel na ko na siya kailangan sa kuha. Gusto ata niya DSLR. So gusto pa kag kuan PC, laptop, house and lot unsa ba? Ano siya guys nga? Si Kobe kay bright ug hawd kay sa katanan. Next kay ano po siya kabalo mo edit, kabalo mo say, kabalo mo kanta, kabalo sa eskwela na especially boot an sa katanan. Boom! So sige guys, isasaho na to ni no. Si Kobe kay bright ug hawd kay sa katanan. Siguro guys kay gusto lang nako maging wise. I want wisdom. Mo gina kada prayer na ako guys, ginapangayo gina ako wisdom kay Lord. Tapos ano siya kabalo mo edit? Syempre kabalo ko mo edit kaya ako nag-edit ako vlog. Yon. Next kay kabalo mo sayaw guys, di ko kabalo ko mo sundog og mga stepping. Depende no kung sa nga sinayawan pero kung sa TikTok dili jud. Promise, di ko kabalo mo sayaw. Tapos ano siya kabalo mo kanta. Kanus apa man ko ni kanta guys. Wala pa jud ko ever sukan ni kanta o public nga place nga daghay tao na nagunit kong microphone. Well, promise wala pa. Tapos next kay kabalo sa eskwelahan og kabalo sa eskwelahan. Unsay kabalo sa eskwelahan? Moving on. Og especially butan sa nga tanan. Syempre no, I try to be a good person for others. Thank you kayo ano no, feel good ako. Tawagan jud ta kag pang pinaskuhan no. Next and final na day no. Choosy ka mo reply pili rasad ang mga tao na imong tabangan. So anyway no, una guys sa choosy ta mo reply. Siguro kung sa Messenger na times nga mas matabunan og GC, mga GC. Tapos apoy times guys na kanang masina ko no tas kanang gisugo ko. Tapos ano ko ay unya na ta ka replyan ana good. Kay malimtan ako og reply kay mawala sa una. So sorry kay guys no.
Night time sa kanang mga tebag o nakailag o nga na. Namagoy time sa kanang awkward gud siya. Awkward inyong conversation na kanang murag wala na mo hilain, wala na substance. Wala na substance ang inyong conversation kanang murag puro lang ingani tas balik-balik gud. Wala na other topic kundi kana lang. So syempre no kanang wala ka balok unsay mo reply ana. So syempre gusto ka og reply dapat muhatag pug ka og reason ngano replyan ka. Ingana gud. So ay wala mo kuning uno nga juicy jud ko mo reply. Nalagi tayo sa kanang awkward good. So next kay pili rasad ang tao na imo tabangan. If ever na mga tabang no tas kanang murag dili ka hilasan nga tao, willing daw mo tabang no sa moy. Kay syempre tao pud ba tadi kailangan pud tag uban tao para kita mabuhi. So guys, we're done with our assumptions about me. That was first impression no. So sa tanan nagbutang sa Curious Cat sa Instagram, thank you kayo. Shout out sa inyo tanan no. Tapos if you like this video guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And if you have comment suggestions no, you can like comment down na lang sa atong comment section. So that is it guys no. So thank you for watching guys and I hope to see you guys on my next one. So bye.